this bell Ôi icon. bông bồn này. Fly tiệt đây. Có thay chứ mà chai mới nó chênh mau video mới nó gặp fly cái thôi bông bồn kia này. Anh ấy chơi á khiêu chơi nhấp bông bồn gì bữa. Hi guys, welcome to my vlog. For today's video guys, napanood niyo yung babae, di ba? So, gagayahin natin yun guys. Gahanap tayo ng prutas dito na kakainin din natin. So, samahan nyo ako guys. May baon din akong sili, ayan. So, let's go guys. So, hi guys. So, ito. Ayan. May nakita na akong prutas guys. Ayan. So, kakainin din natin to guys. Tulad niya. Ayan. So, samahan nyo ako. Ayan. Tingnan mo yung suot ko guys. Ayan. Ayan. Diba? So, ayan guys. Samahan nyo ako. Alam niyo kung anong fruits ito guys? Punas-punas na. Wala tayong dalang tubig kaya punas-punas na. Punasan natin kasi baka mamaya. Dumi. Yan guys. Guys, ang dami dito. Yan. Nalbot ko. May antik. Nanghang. Masarap pero maanghang.
Yan guys, paano kailan nakakain pa? Guys. So, ayun guys. Ang dami ko na nakain.
Dami-dami ko na nakain. Yan. Maanghang na. Ayan guys. Ang dami pa. Ayan guys. Thank you guys for watching. See you on my next mukbang. See you on my next vlog. So ayan. So ang gagawin natin guys, aakit ulit. Tatawid ulit tayo sa kabilang bakod kasi mapit bahay lang ako. Manghang na guys. Uwi na. Babus! Thank you guys for watching. Bye! Ayan guys. Nagakyat bahay po ako. Bye!